Ulan na, wag yung motor. Sa daan palagi ko lagi, wag yung motor. Taon ako ni ron, oy. Gusto na kayo ulan ba? Saan namang mga motor dari, oy? Basta na kayo kuha ni ron. Saan naman taon sila, oy? Sabay mga namok, pating daghanan dari. Saan naman taon, oy? Ay, salamat. Harang! Dili mo sa kaya, ulan na kaya ka, oh. Ikaw na pod. Ay, Dali. kanong naanang po ka diri sa bagnutan? Di ba na ito kagdigos? Dari, magod among balaya. Dari, bukid, taga-bukid, magod miya. Ang problema na kuya ba, umuluksong tagulan kayo, dan lubya kayo ni Dari, pwede mo sakay na kuya, santang hinay pangulan. Wa man kukuy laing pasahero ba niya? Pakita ang tatay mong banan, lain ba kayo ito una-una? Wala man yan, lakaw, ni abroad, banto ya. Ani abroad? Ni abroad, mo gani ako na isa no, ano mo kita ito no. Sige. Dira sa tuloy. Salamat ya. Ay si kuya na ko kay parehar. Ulit tao pa ko, mas tigulang pa guro ka na ako. Okay na? Sige na ya, okay na ya. Sakay ka, ma'am? Okay. Wala na kayong panahon mo. Kanira ko nagulat ang motor ba? Ha? Kanira ko nagulat. Sige, tara. Ma'am, murag buntis man ka, ma'am? Sige ra. Ha? Tarong ba? Dua pa man kabulan. Dua pa ka bulan? Sige. Kaya ako. Facebook ito ni Day. Bukid day. Ilay. Pero tinurian dia, ma'am. Ngaya lang ha? Irog si, gamay na. Napatay saon ni Ron. Man. Naghangin ang kuwan o plata kong abanti o. Kaya nagdali kaya mi. Saon man ni. Uy, may tag na ato rin akong barkada. Saan man niron nga? Saan man niron? Ay, gusin. Ulat na lang may glaing torno. Patay. Dili pwede kay ulan na kaayo mo. Dako na, dali kinanlok kay diha. Ay, motor mahirman. Ang problema, katong man akong gipanaog sa una, wala akong gipasakay mo. Pahiram ba kong kaha na Ay, o tingnan mo daw. Kay, isakay ba ina sa akong gipanaog. Kay mas gisiguro tamo sa una. Ikaw ra pud ba inong na ato? Ya karon makikita ta na nanapod ka, may pahiram ba yun ni? Tingnan na to kasi mong pairam day na. Naugi sa ninyo be. Sige na. Baklay sa inyo. Saan na may kuto magbaklaan ni? Kaya radio na sa unahan mo gudo. Dali. Ma'am. Asa ka na silaw, panaog man pasayro. Na, kani ipanaog man, nihatag na sa tuwa guro na. Kalakon na gid ani ron. Nagbaklay man, gipabaklay man ano? Doon na ako ahop sa gasolina o nadaotag makina. May na po kay dalo kay na, no? Dalo po yun ho. Ikaw ba to sa unang gipanaog ka na? O gipanaog ko. Nakasakay na ko tapos na may chicks kwan ni mo kwan daw. Musakay tapos kita nagaag 500. Oh. Kami mataubahan na po di ay. Kita ganito no. Ano na tawhan no? Gipanaog ko kay katog unang babae kay na 500. Ako sakto bayan ba? Dai kay batasan. Ay noon, makabalos na kuha na karon. Ay kag. Awa bra daw nagpadulong dire. Murag kita gay makakarga ng pasayron duha ka buko. Kani kay pabaklay man pud no. Unsa kay problema na no? Kana yun makabalos na gid ka ng tawanan na pwerte gid na ka. Lain kay batasan tawhana. Sir. Ay sa kuan diha. Ay, ang hipon. Malas na gid pud na to aning kabalong nagdali ta. Karon pa madaot-daot na. Oy, Brad. Brad, may buntag diha. Sama na. Bulag hangin man imong motor. Ting malasa na plat lagi. Nako lentero daw be. Ron ba kanang hindi makahangyo ni mo, Brad? Oy, saan na po hangyo nimo sa kuha? Kuan man god na plat ba niya? Ako'y ikinahanglan ako ihatod. Ako yun na sayang man god kay 100 king uloan ni. Kanang tahirma ko kadali si mong motor be. Kuan lang tunga na ta sa kuan. Kadali lang yung kay ihatod lang ako ning pasahero ni. Sige na, sir. Paano siya motor, sir, be? Sige na ba? Wala na mo kay sir. Kailangan lang dyan na mo, sir, ba? Need lang dyan na mo, sir. Sige na, good? Sige na, good, sir. Ay, kapagkuhan kaya gabaan ba yung niya ka? Sige na ba? Karoon lang dyan, kailangan kayo na mo. Ako, Brad, wag ko'y libog. Nakainom ka atong ay gahapon man tingali to. Nakainom ka to tong gipasakay ko nimo tapos gipanaog ko nimo. Atong nay babae lang mohatag 500. Ay, nakabalo ko ana kay usaon ta man importante man pud to iya god niya. Kung pwede lang, kung dili okay ra pod kay isod naman pod. Kung pwede lang unta ba kay asa kay ka mato. Uy, dali daw ninyo. Kusog na kay ulan. Ulan na pod ba? Ulan ba? Kusog na kayo. Sige na, good. Kung pwede lang unta. Balag kwan. Unya, Brad, wa man ni break. Kaya ka nimo padagal way break.
ko ano, di ko pa wala mano eh. Di pa na og motor. Mubalos ko ano eh. Sabi lang pre, nabalos pa ni Ros kay way break ang motor. Ha? Tumba man yan. Ay, tama ko yun. Ay, pre, sige lang pre. Kamitan lang sa ninyo pero 50 ta sa bayad pre ha. Ay, anad ko pa i-break pre. Okay na na. Aliyog lang kog bantay sa akong kuano, kaning motor. Dili na nako adere. Ikaw ra isa mo. Balik lang gyud ko dayon. Dili ato na. Sige na kay. Bantay Gusto na kayo ulan no? Kami dala ni motor mo. Bantay bitang hambog. Balik ra ko dayon. Manigig dito pagilid. Unsa ni up and down ni mong kuan kami ata? Update tanan. Ha? Segunda si Tricia kwarta. Oy, stand! Ingnan ka kuy break. Nya, masakay pa miya lang, wala man na yung mga brake. Tignan man ang motor ninyo, di man Nawa. Gana ni motor guys. Okay pre, awak bangko. Nawa na, naunsa na na. Gani pre, kubak na nimo. Papunta ni nagkubak kanina ba? Imo pa nimo gisakyan. Ay wai kuan, daan man guro ning balik. Say balik. Ano sige lang. Papitan na Basta tanan. lugaya ba na, labas na. Ay, na kuy break. Ay, stand no? Stand lang oh. Ayaw mo liyog pa. Ayaw lagi liyog. Dala. Wa na, naunsa na ni. Pre, tabang pre, tabang na kanya. Tabang. No, sa mo di. Wala sa mo. May break na yung motor. Uy, Inam ito kang way break ganina, di ito kang pato. Way break. Dahil naman ito yung hung kanina. naugsa. Pastila, naunsa naman yan yun. Ay, di takatuan, isa takatuan na ni. Naugsa. May rakod doy. May rabitaw. Wan, ang silbi ni, wa man na break. Kato na lang, ibabulkit na lang ko itong akong motor. Tara. Unsa man atong usapan pahilag motor break, iumbok na ako motor ba? So, what's up guys? Now, mag-shoutout tayo sa pag-shoutout dito sa YouTube. And shoutout kay Rosel Torres watching. Always then, shoutout kay Rins Gerald Obas from Bansalan Davao del Sur. Shoutout kay Henry BTV. Shoutout kay Bontero TV. O shoutout kay YouTube Uno. Shoutout kay Elayang ng Davao City. And shoutout kay Kuya Joel TV. Shoutout kay Rodjim Sidabia. Shoutout kay Migs Calago. Kay Marlon Campos. Shoutout kay Kevin Clark English from Bacolod. O kay Flor de Reyes Aurelia. O sa Aurelia family from Samal City. So kana lang guys, daghang kayong salamat sa pagtanaw. Ayaw kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page o sa pag-subscribe sa YouTube channel. So to 100 kinata. So kana lang, salamat.